everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mingaw man og kalit bayot. Gimingaw ka? Kadto mag yung batignaw nga nakaingon ba? Ang nagdagdimal? Gimingaw ka sa mga tao? Sa mga parinti to nimo gimingaw man ka. Ano ka diyo inadaot ng Pag mingaw ko ba kaliwat ako ito mga tawanan. May labot ka to. Ay, ang tinda akong giingon ang ato kay ukay. Paminaw. Ayag ibasol kan din siya ang tanan. Ay? Tingmingaw man gid ron kay udto naman. Ghosting pa di udto ron. Kasi may ginahamang ukay ron nga maglagiting magkainit sa adlaw sa udong tutok. Ay, may pang magchika taday. Ay, nasad. Kung bahin naman lang gay ni Dinsyo atong hisgutan bayot, mas may pag magbasa ko novel, ana. Oh. Kay, sus, gwapo pa'y akong makita sa imagination. Oh, di unsa man kinsa may atong at isa may atong libakon. Di ba nang tawag chika maglibak pa ta? Diba? Ikaw ba obsessed ka gid ng imong novel? Ay nga, pulos dili tinuod. Unsay di tinuod? Imagination na nimo. Imahinasyon na sa writer die. Ay, once niabot na sa imahinasyon sa writer bayot, tinuod na. May ganun? Oh, maong konsidensyo man lang atong hisgutan, no? Kini na lang akong novel ang akong tiwason sa pagbasa. Eh, kisa man naging unimong si Dinsyo at hisgutan. Ay, nga nahibawa magyug ko, bukal ka na dugo ni matong Dinsyo. Aw, ang bahin sa unsa man day na bayot. Ang bahin na itong ninyong di Elvira ba? Ha? Ay, sud kay Musa? Di Elvira? Muragi mo ginahag anak. Di malasa sabaan ang ate Elvira, oy. Ha? Kagwapa ni ate Elvira, himuon ko nimong anak niya. Aw, sige lagmala siya pero buhinas mo sa ka. Bati ko ka, niya gwapa kang inahan. Di mo ko'y pasabot ba? Nga inyong kasuod ba? Aw, o noon, tungod kay paghiabot lang nako din hino sa syudad, gikan sa among bukid, diha nako sa ilang ate Elvira. Nakita na ko anak niya katong nagdadako sa kumbag nga way tumong niya. Gutom na kay nga naglakaw-lakaw sa kadalanan. Kaluoy, kaluoy. Nakita ko niya nga ang iyang kaugalingon nako ba. Nakita niya iyang self nako kani adto sa dihang naglisod pa siya. Maong iya kung gida sa ilaha, gipakaon, gipapuyo og mao na ni ron. Hoy, ay lagay bunga. Wa ko matog ha. Wa ko matog, naghagok lang ko. Magmatam ko maghagok. Mo ni karon nga ikaw na sinalikan siyang negosyo kay okay din si Carbon. Unsa magkaaw? Oo. Istorya lang. Buotan biya kay Nasday Elvira. Maunang sakitan yun ko. Hilak na. Pinuangan na siya. Kalit ay, ilaklag kalit. Wa pa lang unta siya manguya ba itong dirik nga batanon. Kanto lang tang Amerikano. Nihagok pa sa ka. Uy, ikaw itong nihagok sa ka. Sige, maghinugog kayo tamang istorya ha. Kanto lang tang Amerikano niyang kachat mo iyang kabuangan. Walang ta siya sa dirik. Sige, istorya lang, maminaw ko. Ay da! Nagkango man sa itong Amerikanoha bayot. Ha? Ha, bitaw. Ay, sikuan bro. Padayon lang istorya lang naminaw, lagi ko. Tiguang na ang mga Amerikano. O wa na'y planong magminyo. Ang iya, pure tabang lang kang day Elvira. Ay, kaswerting da Elvira sa. Pero di malas siya siyang batanong uyab. Naunsa mo? Nagpagkatanga biya sa atong tawhana. Ay nga, klaro naman lang kay nga gipangwartahan siya. Tuod bayot. Ay, Ikaw lang unay bahala din sa tindahan, ha? sabusa bang kinaiya ning amiga ko eh. Ang angon sad. Asam di ka? Ay, nahibaw ko nagkinahanglan ako sa akong moral support si T. Elvira. Kay broken hearted siya. Doawon ako siya, ha? Kay adto sa ko siyang balay kay matagkarog unya. Basig naguul mong to. Adto ko, ha? Sige lang ka na! Unya, kumusta naman kate? Ha? Kuan ba? Kumusta naman imong gipamati? Ha? Uy, wa mo ko'y gipamati. Wa
Wa man ko'y sakit. Halasa, denial ra kay kate. Kahibaw ko, oy, sobra pa sakit nga kanseros ng imong gibati. Sakit sa kasing-kasing, good na. Niya paghihapon ang sakit. Ay, dili gud na, te, di gud na lalim nga. Di gud na dali maalim ng samad sa imong kasing-kasing. Pero ay kabalaka ti, oy, ipasalig ko nimo. Makabaws ka ra unya sa imong uyab nga salawahan. Ha? Aw, wa di si Carla karon? Uy, kanindot og tingog di Dinsyo, oy. O, balik na to ron. Nag-remit lang to sa mong halin gabi sa ilang de Elvira. Mao ba? Ni amo gud unta ko'y quick para niya. Ay, quick. Sige, dadaan niya yung quick. Kindinsyo, tambag lang bang? Kanang amiga na ko bisag na ginuton ka nagnaong apan pilian kay na. Anya ko nung gustong mauyab ka ng iya mga gipantasya sa mga nabasa sa novel ng mga lalaki, ng mga lison og lawas, busog og lawas, macho, taas nga tao og gwapo. Oh, kay taasan bitaw ko. O lawasan sab ko. Ay, pero liso lang rito kihon anang naong ni mo din siyo. Ay, maglibog kag asang naong, asay o, asay tagkugo. Uy. Ulog eh. Murag mo giun sa kapabuas Ginoo. Murag kag gisagol-sagol. Uy. Bitaw eh, kinang imong apan ba? Bawian lang na si imong ipangatag niya. Ha? Oh, wa ko kasabot. Kini imong Usa may bot nimo ipasabot. Ha? Angela? di ba, ang boto ko pasabot din siyo ba? Nga, ikaw, ay sige, hatag ang Carla ng tindiran, kanang tindaran mo timpura o quick. Saan mo ko tao, napulaan mo kinaon na ana. Ha? Daghan na din si Carbon. Kay matod pa kuno niya, nanimaho ko na siyang timpura o iti sa manok, ana. Kaya kang iti? Oo. Kung mana, unsob na akong dadoon. Kanang something sweet ba? Kay mo man ay ampay anang yang ampay di ay kanabang like chocolate cake, mango float, fruit salad, chiplan, uban pa basta tamis. Kanang pagkapiniog buwak ang romantic ba? Mahala sabi kung manguyab niya, no? Muram tag manguyab og artista na. Oh, wala! Ayaw! Balibad! Ay, pagda! Bahala ka! Di ka magkadamas kung amiga, bahala ka. Grabe. Kuwang pa na akong ginansya na si quick og tempura. Bayot! Ay! May gihikot nga manok din hidool sa tong pwesto. Tanawa. Nanimaho laging itis manok. Wada! Nimaho na kuno. Ikaw pala kinakitaan, baho na kang iti. Unsar kita ng wik-wik ni mo. Tuwa na. Sige. Ikay lagi panudong anak din siyo. Nanimaho ka ng iti tungod ng daan mong quick-quick. Sige, Angel. Adto na lang ko, ha? Dadon lang na ko ni akong quick. Og tiguman ko na lang tong imong giingon ako nga akong dadon alang ni Carla. Hay, salamat intaw. Nagibuhian na nimong manok bayot. Kaya nanimaho na tag iti din Ay, gaga! Hoy, Carla, no? Og di li di gaga ako ngan. Hoy, bayot. Kung di ka gusto, nga himulbulan ko katong densyo, no? Nga katong pirmila na nimahong iti sa manok. Ay na to paduula din ha? Ay na to paduula din sa tong pwesto, ha? Nakasabot? Nimulbulan. Ikaw, babayahan na ka ba? Ikaw ba, sobra ka magsalita, uy? Sobra ng pagtamay mo pagkatao ni Dinisyo. Nga, kung buto na naon, pariha sa man mo. Mga batignaw! Sumpayan mo, Dinisyo. Mong nahibaw. Ikaw rin siya batignaw nga ni Angkon nga. Batig yung kagnaw. Mao na hinungdan niya di ko niya. Ang akong gusto nga laki, ang laki nga sama sa akong imagination lagi, sa akong ibasa nga novel, si Lloyd. Why? Taon ka nung sama daw ka mag-realize, girl. Kung saan ka mag-realize, oy? Oh, laki. Kung saan ka mag-realize, nga kanang lalaki yung imagine diya sa imong gibasang novel, di ka taon na mahitabong maabot ni mo. Hey, don't sigurize my capability ads, kay may vibration ko nga.
Maabot yun sa akong life si Lloyd. Ang lalaking gwapo, taas, ug mat. Ay! Imposible! Uy, kundi man yun gani ihatag sa kahigayunan, no? Nga maabot na ko si Lloyd, mamatay kung virgin ba yun? Bayot! Uy, para unsa kuno ning sobre bayot? Solicitation. Solicitation. Solicitation letter. Nangulikta ang kapunungan na to dinis carbon. May tagpulos ni babayo tinatawon niya carbon sa. Kaligri kagpulos ni bayot niya carbon sa. Ngano good? Pero akuan ko na mangulikta ang kapunungan na to dinis carbon kay magpa live drama and variety show kuno ta dinhi kung abot Pasko. Kita mga okay vendors dinis carbon mo sponsor og usa ka gabi nga kalingawan sa Pasko si Carbon. Ug ang napilian nila ang kalingawan mo ang live drama and variety show. Mao ba? Og ay! Makita na to ang mga inilang dramaturga sa radyo live dinis Carbon Market, girl. Excited na kayo magkakita sa mga pinaminaw na ko mga tingong sa radyo. Ay! Ay, kamabaw ra ni mong pangandoy bayot, oy. Apoy Dramaturga lang sa radyo. Kapoy singgit Kanata to mga artista gyud sa TV sa Manila. Ay! Taas pa kapoy singgit Ay! Kataas pa niyo pangandoy. Oy! Artista gyud Manila! Lugos kita magkakita budget alam sa mga lokal nga artista sa radyo. Ang pag-budget na sa mga artista sa Manila. Ay! Ay sus, kani adto no sa bukid pa ko nagpuyo nangandoy man jud ko nga makakitag artista sa radyo. Kay radyo debatire pa may among madungog adto. Apan karon nga nakakita na kog mga artista sa TV, karon ba dinhi sa syudad? Sila na akong ganahan kay no, kay mga gwapo ba nila. Uy, unya may pagyud kay mo acting. Ay, syagit pa hinungdan. Mga butlong Ang ganahan ko masyagit Ay! Nagpantasyan sa mga ko amiga, sa mga gwapo. Balik ko sa itsura. Unsa bayot? Ha? May gisulti ka? Matud ko, kining sudli na ng sobre. Kaya nagpaabot na nagdaan ng solicitation letter, Ay sus, tawgan na ko si ate. Uy, about ani. Kumuhatag ba siya kay di jud ko magbuot-buot kay di ba ako tag-iya ni pistoha. Nganong gipaanhi pa man gyud ko nimo dinhi sa bahay te. Ikaw mangon nagsod ni mong sobre. Mahimo raman sab unta to kung ako lang ning sudlan dito sa halina mo ba? Dito sa Carbon ba? Kung gisultihan lang ko nimo og pila. Aw. Dako man sa di mo isod ani no. Mura gamay raman sa Pacquiao te. Mga maong live drama o variety show ilang gipili. Mga 15,000 raman tingali. Nya daghan man sabta mga okay vendors nga magtampo-tampo. Uy. BFF, kuyawan malanta nimo, oy. Carla, engaged na sila sa iyang uyab. Ha? Maubate? Gisuwayan ko siya og tawag. Bato niya nga dili na ko pasamukon pa niya kay engaged na sila. Kasakit. Sakit. Kadako na akong nagasto niya. Wow! Carla? Nahingat ka sa maayo? Sakit! Sobra na sa kasakit, te. Makarelate yung kuana. Sakit yun na kayo, te. Nagkailag sa gali kong maayo itong higayon na. Ha? Nakasuway ka nang nagminyo og lain ang imong uyab, Carla? Kay nakasuway ka na di ay nga nakarelate naman ka. Ha, Carla? Kinsa siya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!